Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, "Pusa, magingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magutulo sa balaod ug sa mga Parisiyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig tao dadon ngadto sa maghuhukom ug ang manghinganag kuanggol sa iyang isig tao taralon ngadto sa labaw hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Busa, inigdala nimo sa imong halad sa Dios ngadto sa halaran ug didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katao. Biyai ang imong halad at ubangan sa halaran ug adtua dayon ang imong isig katao ug pakig-uli una kaniya. Unya, balik sa halaran ug ihalad ang imong halad sa Dios. Kung may mukiya kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay kaniya samtang may panahon pa ug wala pa kamo maabot dito. Kay kung kamo maabot na sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwis ug ang huwis mutugyan kanimo sa pulis ug imbalhog ka sa bilangguan ug timan-i bilangguon ka dito hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa." Ang Ebanghelyo sa Ginoo.